May adlaw mga higala. Diya kita karon sa episode 5 o sa miaging episode nagtuon kita may tungod sa mga anghel ug sa mga yawa. Gani na himbaluan nato nga adunay gibuhat sa Dios nga nindot ang bungan nga anghel nga ang ngalan niya mao si Lucifer. Ug gani pa nahimbawan nato nga si Lucifer nahimong garbuso ug miabot sa iyang hunahuna ang pagkontra o pagpakigbatok ngadto sa Dios. Bisan igo lang sila binuhat o miabot sa iyang hunahuna nga ilugon niya ang trono sa Dios ug mo'y hinungdan nga gihinginlan si Lucifer ug kauban niyang mga anghel gikan sa langit tungod sa ilang gusto nga magpakadiyos. Mapasigarbuhon kay si Lucifer sa kaugalingon niyang katahom, kaalam ug gahom hangtod nga giambisyonan niya ang himaya nga iya ragayed sa Dios. Ang sala nga nakahugno kang Lucifer mao ang iyang pagkagarbuso. Kining salaa mao gihapon ang gidani ni Satanas kang iba hangtod nga bisan si iba nangandoy nga mahisama sa Dios. Bisan karon mao gihapon kini nga sala ang sigig idani ni Satanas sa katawhan. Gusto kaayo niya nga mo'y atong ipaimportante ang atong kaugalingon ug ang pagpasigarbuha. Maoy nahitabo kang Satanas, maoy iyang gigamit ngadto kang iba ug bisan kanato karon mao gihapoy gusto niya nga atong ikinaiya ang pagpasigarbo. Sa miaging episode, nahimbaw-an pud nato nga lahi-lahi ang kalihukan nilang Satanas sa paglimbong ug pagmando sa managlahing katawhan ug mga kultura sa kalibutan. Nasayra nato nga si Satanas mas nauna pa kanato sa panahon pa nga silang Adan ug si Iba naa naman siya daan. Busa na imbawan niya ang tanan din sa kalibutan ug daghan ang iyang mga pamaagi. Sa lumadnon gatudlo sila nga ila ang tanan nga naa din sa kalibutan. Sama sa yuta, busay ug daghan pa ilang gaang kunon ug sa syudad nun lahi usab ang ilang mga pamaagi. Gaitudlo nila nga wala yawa o Satanas ug wala usab Dios. Busa ang daghan nga tawo ang ilang gipakadiyos mao ang ilang kaugalingon. Mao kini ang pamaagi ni Satanas dinhi sa syudad nun. Apan nahibaluan gayud nato sa pulong sa Dios nga naay Satanas ug mga yawa. Busa kinahanglan niya mutuo kita ug angay natong layasan ug angay natong daganan ang mga pamaagi ni Satanas. Likay kagayud sa pagpatintal ngadto kaniya. Ug nahibaw-an pud nato nga wala buhata ang linaw nga kalayo alang sa mga tawo. Apan gibuhat kini alang kang Satanas ug sa mga yawa. Maoy giandam sa Dios para kanila. Apan gikan sa pagpakasala nilang Adan ug ni Iba ang linaw nga kalayo mauna usab ang mapaingnan sa tanang tao kung dili nila dawaton ang gaytunol sa Dios nga kaluwasan pinaagi sa iyang gihatag nga manluluwas nga namatay alang sa pagbayad sa atong silot nga kamatayon. Kita untay magantos apan naay manluluwas nga gisaad sa Dios. Sa ato pa mao kadto ang balikon sa atong mga gitun-an sa miaging episode ug karon nga episode mo ginhawa sa kita o mupahiluna sa kita sa atong mga nangahimbawan ug maminaw kita pag-ayo aron dili kita mapakyas sa itudlo kanato karon nga importante gyud kaayo. Mas daghan ang mabahandianon nga atong matun-an karon nga episode. Mahinumduman ba ninyo kung unsay mahitabo kang Adan kung mukaon siya sa bunga sa kahoy, sa kahibalo sa maayo ug sa dawtan? Kinsay nakahinumdum kaninyo kung unsay giingon sa Dios kanila dito sa tanaman may tungod ni ini nga kahoy. Balikon sa nato sa pagbasa para mapresko na usab kung unsa ang giingon sa Dios kanila may tungod ni ini nga kahoy. Diya sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 16 hangtod sa 17. Ug ang Ginoong Dios nagsugo sa tawo nga nag-ingon, makakaon ikaw gikan sa tanan nga kahoy sa tanaman,
Apan sa kahoy sa kahibalo, sa maayo ug sa dautan, ayaw pagkaon niini, kay sa adlaw nga mukaon ikaw niini, mamatay ka gayud. Sa ato pa, mamatay si Adan kung mukaon siya gikan ni adtong kahoy sa kahibalo sa maayo ug sa dautan. Unsa kay but ipasabot sa giingon sa Dios nga mamatay si Adan? Karon nga episode natay gamiton nga usa ka illustration para mas maayo ug mas masabot ninyo pag-ayo ang may tungod niini nga nahitabo kang Adan ug kang iba. Sa ato pa, mao kini ang akong illustration nga gipasabot. Tanong o presko pagid kaayo, green paganig mga dahon o atong putlon dinhi. Sa ato pa, parehas niini nga giputol nga talamnon gikan sa iyang punuan, ang kamatayon ni Adan ug ni Iba sa dihang mikaon sila sa bunga nga gidili sa Dios kanila, makahulagway pinaagi sa pagputol niini nga tanong gikan sa iyang punuan. Sulod sa pipila ka panahon, dili mausab ang itsura ni ining sanga nga giputol gikan sa iyang punuan. Apan sa kadugayan, malaya gid kini kay naputol naman diha sa iyang punuan nga tinubdan sa iyang kinabuhi. Mga tagak ang iyang mga dahon ug mahinay-hinay sa pagkadunot hangtod sa kadugayan maabog kay patay naman siya. Sa ato pa importante kay di ba nga masabot gyud nato kung unsa ang atong kahimtang ngadto sa Dios karon nga nadalahay kita sa pagpakasala ni Adan ug ni Iba ug makahulagway lagi sa sama ni ini nga talamnon nga giputol gikan sa iyang punuan. Pagkaon nilang Adan sa bunga nga gidili kanila sa Dios, namatay sila. Patay sila kay naputol na sila gikan sa Dios nga mo'y ilang kinabuhi. Ug sama ni ining sanga, nagsugod pagkadunot ang lawas nilang Adan hangtod sa adlaw nga mobalik sila sa pagkaabog. Kining sanga nga atong giputol, ako kining ihipos para sa sunod nga episode, atong makita kung unsa na ugid ang mahitabo ni ini nga sanga para mas maklaro nato nga sa hinay-hinay malaya gid kini ug madunot hangtod nga mobalik sa pagkaabog. Tungod nga naputol na silang Adan gikan sa Dios, gipapahawa sila gikan sa tanaman sa Eden ug ang tanan nilang kaliwatan didto natawo sa gawas. Ug gikan niadtong panahona walay bisan kinsa nga natawo nga maayo ang iyang relasyon ngadto sa Dios, ang tanan nahimulag sa Dios ug imperno ang iyang mapadulungan. Ang tanang kaliwat nilang Adan, apil kita, ikaw ug ako, na tao nga nahimulag ng daan ngadto sa Dios ug ang atong padulungan mao ang linaw nga kalayo nga para raunta kang Satanas, apan karon apil kita mao na usab ang atong mapadulungan. Magbasa kita sa pulong sa Dios kung unsa ang dugang paniya nga ipahibalo may tungod kanato diya sa Roma kapitulo 5 bersikulo 12. Busa ingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon pinaagi sa sala nga tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang tawo kay ang tanan nakasala man. Sa ato pa pinaagi sa sala ni Adan, nalakip usab kita sa kamatayon, kay ang sala nakasulod sa kamatayon pinaagi kang Adan. Kitang tanan makasasala ug nahimulag ngadto sa Dios. Ug kun dili nato dawaton ang kaluwasan nga gaitunol sa Dios kanato, dili gid kita maluwas. Ug dili kita makaikyas sa linaw nga kalayo ug walay katapusan ang atong pag-antos didto. Dili kita makagawas. Pinakakuyaw ug pinakadautan kini nga balita. Apan pagpakasala nilang Adan, diretso misaad ang Dios ug manluluwas. Gapanganduyon gayud sa Dios nga mahibalik kita kaniya ug mahitabo gayud kini sa atong pagdawat ug sa atong pagtuo sa manluluwas nga gipaanhi sa Dios sa kalibutan. Pinaagi ra sa manluluwas. Makasumpay kitag balik ngadto sa Dios nga sama
sa sanga nga isumpay pagbalik sa iyang punuan. Maoy mahitabo kanato kung mutuo kita sa manluluwas. Ang sanga nga giputol gikan sa punuan, kining nga sanga wala siya mabuhat para nga makabalik makasumpay ngadto sa punuan nga gahatag sa iyang kinabuhi. Wala man siya mabuhat. Bisan unsaon niya nga paagi, dili gid siya makasumpay. Ang tao sab, kita, ikaw ug ako, wala kitay arang mabuhat para nga makaibalik kita sa maayong relasyon ngadto sa Dios. Ang atong binuhatan, dili makapasiguli ngadto sa Dios. Apan ang Dios, ang iyang paagi, maoy mahimo nga dalan nga kita makabalik, makasumpay ngadto sa Dios. Wala may posible alang kaniya, ang tanan mahimo niyang buhaton. Pinaagi sa manluluwas, makabalik gayud kita diha kaniya. Karon, gawas sa atong lawas, gagakaanam-anam, gakatigulang o gakadunot, unsa pa ang ubang mga ebidensya sa atong pagkahugno? Una, magbisti na kita. Walay tao karon dinhi nga dili gasinina, dili gabisti. Si Adan sa una, mga hubo man sila. Wala sila'y mga bisti. Wala sila maulaw kay normal raman kanila ang ilang kahimtang. Apan sa pagpakasala nila, nagbisti na sila ug karon mao gihapon kita. Kinahanglan niya magbisti kay aduna man kitay kaulaw. Milukop ang mga dautan ug ang mga tunukon niya mga sagbot diya sa mga kaumahan. Usahay gani diya sa dalan ato silang makita. Kada adlaw gapaklaro nga ang kalibutan apil na dalahig sa pagpakasala ni Adan ug ni iba. Kinahanglan gani sila nga lampason kay perwisyo man sila sa atong mga tanom. Maghago na kita ug mag-anto sa mga kasakit. Kinahanglan kita mo trabaho para lang makakaon. Halos tanan nga tao sa kalibutan mo'y gabuhaton. Ang mga babae, mga anak, uban sa dakong kasakit, usahay gani, musangko sa kamatayon. Kinsa karon kaninyo nga mga naburos, nga wala makasulay ni ini. Siguro gayud nga nakaagi ka, ug makaingon ka nga dili lalim ug dili sayon ang pagkaburos. Mao'y gitunglo sa Dios ngadto sa mga babae. Og nahimong normal sa mga babae ang gustong mumando sa ilang mga bana. Mao karoy gusto mahimong leader sama sa gibuhat ni iba ngadto kang Adan. Mauna usab ang gabuhaton sa uban niya mga babae karon dinhi sa kalibutan. Ang naay mga asawa siguro gayud nakasulay ka gayud niini. Kaya ako nakasulay gihapon. Isog na ang mga mananap ug kinahanglan nga magbantay kita sa ilang mga sungay, sa ilang mga tiil ug sa ilang mga ngipon. Nabalhin lagi ang ilang kahimtang. Ang kalabaw manungay, ang kabayo manipa ug ang iro mamaak. Kinahanglan kita magbantay lagi niini. Nabalhin sila tungod kay nadalahig sila sa pagpakasala nila ni Adan ug ni iba. Maulaw na kita, mahadlok ug masuko. Bisan usahay wala insakto nga rason, hag-as ra kita gakasuko sa wala insakto nga hinungdan. Ug maulaw pa gyud dayon mahadlok. Lisod nga kinaiya nga atong napanunod gikan kang Adan ug kang iba. Magdinautay kita ug magpasakit-sakita. Atong silingan, atong gakontrahon, nahimong normal usab kini karon. Magsakit na kita ug magangtos hangtod nga mamatay kita. Dagana nato ang Dios imbes mudangup unta kita kaniya. Ug basulo nato ang Dios ug atong mga kauban sama sa gibuhat nilang Adan didto sa tanaman sa Eden. Nagpabasol-basula sila. Panahon nga sila nakasala, wala sila muangkon. Kita nga mga tao, mao gihapon ang atong gabuhaton karon. Kining tanan,
gapaklaro nga nailalom kita sa tunglo, nahugno man kita og mga guba kita nga mga tao. Ug walay arang ikapanghinambog ngadto sa Dios. Wala bisan gamay na lang. Unsa ang gibuhat sa Dios aron mapasiguli ang tanan ug masumpay kitag balik kaniya. Ang iyang gibuhat mao ang pagpaanhi sa kalibutan sa Dios nga anak, mikuha sa lawas sa tao o gipadapat niya sa iyang kaugalingon ang dakong silot nga dinhi unta kanato makadapat. Iyang gibayran ang atong silot nga kamatayon. Ug daghan pa ang atong mahimbawan sa unahan mahitungod sa gibuhat ni Hesus para sa ato. Pero karon hisgutan sa nato gamay kay excited kaayo ako nga makapaambit sa inyo ang mahitungod sa paagi sa kaluwasan. Dili nato hulatan nga mahimbawan ninyo sa dugay pa nga panahon. Karon akong hisgutan ang mahitungod sa pinakamaayong balita nga gusto niya ipaabot kanato. Diya sa Juan Kapitulo 3, versikulo 16, ato kining basahon. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan, sa ingon nga tungod ni ana, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Aron nga ang tanang motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Sa ato pa, gihatag sa Dios nga Amahan ang bugtong niyang anak. Hinumdumi bugtong niyang anak o nagpakatao ang Dios nga anak nga mao si Ginoong Hesukristo. Sasabakan sa virgin pa nga dalaga pinaagi sa katingalahan niyang gahom. Ug lahi gid kini nga kahimtang sa pagpakatao dinhi sa kalibutan. Kay maoy paagi nga iyang gipili aron magpakatao. Ug pag-abot sa adlaw nga gipili sa Dios, nag-antos si Hesus sa mabangis kaayo ug daotang kamatayon diha sa krus nga puli kanato. Ug diha sa ikatulong adlaw, gikan sa iyang pagkamatay, siya nabanhaw gikan sa mga patay, kay Dios man si Hesus, ug dili makapugong kaniya ang kamatayon. Higala, maluwas kita, pinaagi lang sa pagtuo nga namatay si Hesus alang kanako ug alang kanimo. Insakto na, kompleto na ang iyang gibayad kanato. Wala siya gibilin nga para nga ikaw maoy magbayad ni ini. Wala man, tanan gibayran niya. Iyang gibayran ang atong utang nga kamatayon. Ug ang angay natong buhaton, dawata ang iyang gasa nga kaluwasan, pinaagi sa pag-ingon nga mituo ako Ginoo, nga namatay ka, puli ka nako, akong nahimbawan, nga imong gibayran ang tanan nakong mga sala. Salamat, salamat, salamat Ginoo kong Hesus para sa imong gibuhat. Hinumdumi, dili kita angay niyang higugmaon, dili kita angay niyang pakamatyan, apan maoy gibuhat niya. Kung mituo na kita, giingnan kita sa Dios. Diya sa Juan Kapitulo 3, versikulo 16, nga anaa kita'y mapinadayunong kinabuhi, nga ang buot ipasabot ni ini, kinabuhi nga mupadayon hangtod sa kahangturan. Walay katamanan. Bisan kung makasala kita unya, uugma o sa unahan, kay siguro nga makasala gid kita kada adlaw, apan nahuman naman kadto bayri ni Hesus. Ang tanan sa iyang pagpakamatay diha sa krus, gibayran niyang daan ug gipasaylo ang tanan natong mga sala nga atong mabuhat sa tibuok natong kinabuhi. Igsuon dili matugkad ang gugma ug ang kaluwasan nga iyang gaitunol sa matag usa kanato. Makadawat ka karon og kaluwasan unya kung makauli ka, ubisan kanus-a, apan kung mutuo na ka ug makadawat na ka og kaluwasan gikan sa Dios, maayo kung naa kay masultihan
niini aron mahimbaw-an nila ug aron usab imong makatuan ang imong pagtuo pinaagi sa imong baba. Kinahanglan niya imong isulti sa imong mga higala. Maayo kung naa kay masultihan nga naluwas nako kay gibayran ni Hesus ang tanan nakong mga sala. Ug dayon padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay ang imong nangahimbaw-an may tungod sa bag-o nimong kinabuhi nga sumpay na kang Hesus ug sa Dios, makapahimuot pag-ayo kanimo ug makahatag kanimo og kalig-on ug kahusay ug dakong paglaom. Sa ato pa dili kay diha lang taman sa pag-ila ug pagdawat nimo nga si Hesus manluluwas ug Ginoo. Apan ingnon ko ikaw sinatia sa kada adlaw kung unsa kaniya kapalangga ug pamatia kung unsa iyang gusto para kanimo sa kada adlaw nga mulabay ug pagkinabuhi uban sa Dios ug paglakaw sa iyang mga gusto. Moy angay natong buhaton kung mituo ka ngadto gayud kaniya. Kinsa kaninyo ang makahinumdum sa unang hulagway sa manluluwas nga gipakita sa Dios sa ilang adan? Sa miagi nga episode atong nangahimbaw-an kini, mao ang pagpatay sa Dios sa putli nga mananap aron mabistihan silang adan. Basin gani nabutangan og dugo ang lawas nilang adan sa pagbistihi kanila sa bag-ong mga panit. Niadto nga panahona ay pa sila nakakita nga naay namatay. Ay pa sila nakakita nga naay miagas nga dugo para kanila. Kadtong perfect nga mananap, hulagway sa pagkamatay ni Hesus alang kanato nga mga makasasala. Aron maluwas kita ug makaatuba ngadto sa Dios nga walay kaulaw ug walay kahadlok, masaligon para niini. Atong nahimbaw-an nga gitunglo ang yuta tungod kang adan ug mipatubo na sa mga tunukon ug mga daotang sagbot. Ug sa pagkamatay ni Hesus diha sa krus, gitusok ang iyang ulo sa mga tunok kay giangkon niya ang gitunglo niya sa kalibutan nga mao ang mga tunukon nga gipurong-purong sa iyang ulo. Dako kining hulagway. Giantos ni Hesus ang tunglo gikan sa sala o giluwas kita niya niini. Kay mianhi si Hesus sa kalibutan aron paglukat kanato gikan sa mapinadayunong kamatayon. Higala, imperno gayud ang atong mapadulungan kung wala si Hesus nagantos. Aron makasumpay kitag balik kaniya, nagantos siya para kanato. Maoy iyang gibayad sa atong kaluwasan ang iyang kaugalingong kinabuhi sa pagpaaga sa tanang niyang dugo. Tuo kang Ginoo nga Hesukristo ug pasalamati siya alang ni ining kahibulungan nga kaluwasan. Ikaw unta ang magantos, ako unta ang magantos. Apan naa siya nga maoy miangkon sa atong mga sala ug nagantos puli kanato. Kung ikaw dili mo tuo sa may tungod niini, ikaw ang muantos para sa imong sala nga napanunod dito kang adan ug kang iba. Agi sa pagsira ug pagpalugdang sa nangahimbaw-an na nato sa miaging episode, balikon sa nato kadali. Gibuhat sa Dios ang tanan sulod sa unom ka adlaw ug diha sa ikapitong adlaw siya mipahulay. Igo lang siya misulti ug misiga ang dakong kahayag. Dayon gipasibog niya ang kadagatan ug gipatungha ang kayutaan ug pinaagi niini nga purma ang mga dagat, suba ug mga sapa. Dayon gisugo niya ang mga isda sa pagdagsa diha sa kadagatan ug ang mga langgam sa paglupad-lupad sa kawanangan ug sa mga mananap sa pagtungha diya sa kalibutan ug gikan sa sinugdan hangtod karon
wala nay mitungha nga bag-ong klase kay kumplito ng daan ang tanan ug walay kulang. Moy atong naimbawan, iyang giporma si Adan gikan sa abog ug gibahinan sa gininhawa ug nahimong buhi si Adan. Hamtong nang daan si Adan ug wala siya sala pagbuhata sa Dios kaniya. Wala siya kaulaw, wala siya kahadlok, wala siya kabalaka. O bisan unsa pa nga mga daotang emosyon wala man diha kaniya. O gusto kaayo niya ang pagpakig-uban-uban sa Dios. Gihigugman niya ang Dios ug perfect ang iyang relasyon ngadto sa Dios. Maayo gid kayo ang ilang kahimtang. Dili gusto sa Dios nga rubot o papit ra si Adan. Ang rubot gibuhat ug ang iyang mga gabuhaton, ang iyang hunahuna naada ay nagmaniubra niini. Ang papit usab hiniktan ang iyang mga kamot, ang iyang mga tiil, dili kini makalihok. Kung dili pinaagi sa kapalihok. Si Adan wala man buhata nga parehas niini. Busa wala niya pugsa si Adan sa pagtuo kaniya. Gawas nun si Adan sa pagdesisyon alang sa iyang kaugalingon ug sa pagpili kung tuuhan niya ang Dios o dili. Busa gibuhat sa Dios ang kahoy sa kaybalo sa maayo ug sa dautan ug gibutang sa tanaman sa Eden aron mahatagan si Adan ug dalan aron iyang mabiyaan ang Dios kun mao iyang gusto. Apan sa pagsupak na ni Adan sa Dios, naghatag hinuon ang Dios kaniya sa dakong gugma ug dakong grasya ug iyang gisaaran si Adan ug manluluwas nga magpasiguli na usab sa ilang relasyon aron makalakaw na usab si Adan uban kaniya. Igala, si Adan gihatagan pagpili, kita usab. Aduna kita'y pili kung unsay atong piliun. Mutuo kita kang Hesus, nga siya nagantos para sa atong mga sala, o kung mo'y atong piliun, nga kita mismo ang magantos sa unahan niya panahon, ug walay kapasaylohan sa atong mga sala. Ug mao kini ang gianhian o ang tumong sa Dios nga anak sa iyang pag-anhi diri sa kalibutan, ang pag-antos ug paglukat gikan kanimo o gusto kaniya nga kuhaon sa malisod nimo nga kahimtang ug sa malisod nimo nga mapaignan nga mao ang linaw nga kalayo.